Maayong udto sugbog sa mga nagsunod ning among pagsibiya Martes karon Hulyo 28 tuig 2015. Kini si Jason Doval ug kini ang Sunstar Pilipinas. Gawas sa mga pagdaig ug mga pagsaway sulod sa Kongreso kagahapon ato sa katapusang sona ni President Benigno Aquino III, 13 ka mga tawo ang naangol sa panagbangi tali sa mga demonstrador ug kapulisan. Apan ang militanteng grupo nga bagong alyansang Makabayan kun Bayan miangkon nga 27 sa mga demonstrador ang naangol. Ang mga naangol giilang nga sila si Jesrald Pasinio, Eugenber Paran, Frank Claro, Romel Orqueta, Leaf Abulon, Delphine Labong, usa ka pulis nga giilang si Police Inspector Santos, Roderick Lising, Rolando Cabuang, Jose Surlamali, Ronaldo De Leon, Benjamin Erinia ug Ryan Guerrero. Gibanabana nga moabot ngadto sa 3 o 4,005 ang nisalmot sa anti-SONA protest kagahapon didto sa Quezon City. Sa paghuman usab sa SONA ni Pinoy, mipagawas og mga banderitas ang mga militanteng magbabalaod isip protesta sa SONA ni Aquino. Kanhi Cebu City Mayor ug South District Congressman Tomaso napakya sa pagpahunong sa demolisyon sa mga balay nga nahimutang sa atubangan sa Doña Pepang Cemetery. Kinuman gisalikway ni Regional Trial Court Judge Alexander Acosta kagahapon ang temporary restraining order nga gipangayo ni Osmeña. Ang Cebu City Government nga maunay na nag-iya sa Doña Pepang Cemetery mipasira sa samang niadto pang Nobyembre sa niaging tuig aron dili na malubngan og patay. Apan si Osmeña mao'y nangusog aron mapugnan ang development sa lugar sanglit anaa nahimutang ang Osmeña Mausoleum diin gipahiluna ang patay nga lawas ni kanhi presidente Sergio Osmeña Sr. ug asawa ni ining si Estefania Veloso o mas naila nga si Doña Pepang. Sa maong samang sab gipahiluna ang amahan ni Tomas nga si kanhi Senador Serhing ug ubang prominenteng pamilya sa dakbayan sa Subo. Mato ni City Legal Officer Jeron Castillo nga way katungod si Osmeña pagpugong sanglit di man siya lakip sa mga apektuhang residente ug dili sab siya ang tag-iya sa luna. Si Osmeña sa iyang bahin dismayado sa hukom sa korte sa pagbasura sa iyang gipangayong TRO. Gihulagway niya ang hukom nga usas sa mga pinakabrutal nga paagi sa pagtrato sa mga katawhan. Mga taga Mindanao, wala malipay sa kinauhay ang State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Benigno Aquino III mahitungod sa wala kaayo paghisgot niini sa maong lokalidad. Lain-laing mga personalidad sa Davao ang nipaambit sa ilang kahiubos nga wala matagaan og pagtagad ang Mindanao sa SONA. Si Davao City Councilor Louis John Bungoyan nagkanayon nga nakontento siya sa annual report ni President Aquino ug nagtuo siyang gibuhat gyud sa presidente ang tanan niyang makaya alang sa nasod. Apan alang ni Bungoyan dakong kakuwa nga wala mahisguti ni Aquino ang Mindanao. Miingon sab si Davao City Water District Board Member Serafin Ledesma Jr. nga walay pagkahinungdanon alang sa usa ka Mindanaon ang mamati sa SONA. Ug basihan ang mga nahisgutan ni President Aquino sa iyang SONA, maingon nga posibleng wa malipay ang mga taga Mindanao niini kay ang gamay nga paghisgot sa Mindanao kabahin hinuon sa gubot nga nahitabo didto. Kahinumduman nga gihisgutan ni Aquino ang kalampusan sa Armed Forces of the Philippines ug Philippine National Police sa pagtumba kang Leoncio Caparagopitao, ang Malaysian terorista nga si Zulkifli Adhir alias Marwan, ug ang padayon nga lakang sa pagpasar sa Bangsamoro Basic Law o BBL. Wala usab mga konkretong report ang nahisgutan ni Aquino nga nagpakita sa mga kaayuhan sa Mindanao. Zamboanga City Police Office mipagawas na sa computer-generated sketch sa duha ka mga sospek sa pagpamumba sa syudad niadtong niaging Huwebes. Si Senior Superintendent Angelito Casimiro, pangu sa Zamboanga City Police Office, nibutyag kagahapon nga puros lalaki ang mga sospek ug ang ilang mga hulagway gibase sa mga deskripsyon nga gihatag sa mga witnesses. Ang unang sospek gihulagway nga itumon dunay gibug-aton nga 70 to 75 kilograms, nagpangidaron og 45 to 50 years old. Sakto-sakto lang ang pamorma niini ug dunay gitas-ong 5
5-4 ngadto sa 5-5. Samtang ang ikaduhang suspect adunay fair complexion, may gibugatong 65 to 70 kilograms ug nagpangidaron og 50 to 55 years old. Sakto lang sab ang pamorma og barong niini ug tunay gitas-ong 5-2 ngadto sa 5-4. Matod ni Casimiro nga sa wa pa mahitabo ang pagpamomba ni atong Huwebes, ang mga suspect nakit-an pa ni adto sa Manly Massage Parlor and KTV Bar kay daw nangita kang Geraldine Miguel. Si Miguel namatay samtang laing 8 ka mga tawo ang samdan sa pagbusikad sa bomba ni atong Huwebes sa may Zone 2 sa Dapayan sa Zamboanga. Sigon ni Casimiro nga si Miguel mao ang target sa mga suspect, sanglit usa siya sa mga witnesses sa kasong gipasaka batok sa 2 ka suspect kalabot sa pagpamomba ni atong November 9, 2014 sa Deluxe Massage Parlor and Video Kay Bar sa may Tomas Claudio Street. Dugang sa opisyal nga ang mga suspect gituuhang mga miyembro sa Abu Sayyaf Group. O gani ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod. Had your dose of Sunstar News? Good news! Sunstar's e-paper has a 7-day trial version. You can now check on the recent headlines on your desktops, tablets, or smartphones. From the hottest news to the latest updates on any publication. You may register with the following steps. First, go to the website www.sunstar.com.ph. Click the e-paper button at the upper right corner of the page. Click the subscribe button of the new user icon. Fill in the required field of information for registration. Once you're done, don't forget to mark the I have read and agreed to the terms of use and the privacy policy. Click Next. Step 2 will let you choose your type of subscription. Since you're subscribing for the free version, click on the Sunstar Cebu free trial. Click Next. The end of the registration will lead you to the page of today's headlines. Enjoy your 7-day free trial subscription. For more information, visit www.sunstar.com.ph. Welcome to the newest member of the Sunstar family, My Sunstar, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sunstar in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sunstar network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sunstar different from the Sunstar website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you.
This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sunstar. Thank you. 10 high school teams, 7 college squads, 2 divisions, fighting for the championship crown. Who will reign sa Southfed 2015? Watch every game live at www.sunstar.com.ph. Visit southfed.sunstar.com.ph to get the latest updates. Mga kabisdak! Ani-ana ang atong magazine! Bisdak! Kabisdak ato ani gikan sa bagatan hangtod norte. Isan asa, mapadpad, bisayang dako, makalupad. Mahitugmaon, matinahuron, matinabangon, mapasigar buhok. Bisayang dako, ehemplo sa maayong lumulupyo. Ani-ana bay? Ato ni bay? Original ni bay? Bisdak Magazine ni bay. Ang Bisdak Magazine mapalit sa Newsboys ug sa inyong suking tindahan. Pipila ka mga celebrities ug ubang mga personalities ang nisalmot sa State of the Nation Address ni President Aquino kagahapon ug nibida sa ilang mga outfit. Si Crystal Clemente sa Showbiz Chika. Pipila ka mga personalidad ug mga mambabalaod na sab ang nibida kagahapon sa ilang mga outfit nga kasagaran cream, white dove, and pastel-colored ternos ug Maria Claras alang sa sona ni President Benigno Aquino III sa Batasang Pambansa. Si Senator Francis Cheese Escudero ug asawang Heart Evangelista naka-all-white kagahapon. White sad ang color sa gisulob ni Senator Grace Poe. Samtang si Jinky Pacquiao nagsulob og light pink and green nga outfit ug ang People's Champ Manny Pacquiao naka-all-white. Sa iyang Instagram post, ang presidential sister nga si Kris Aquino ni paambit sa ilang hulagway kauban ang iyang mga anak nga sila si Bimby ug Josh. Kung dominante ang color white sa ubang mga personalities, ang Asia songbird Regine Velasquez naka-gown og color black, kauban syempre ang iyang bana nga si Ogie Alcacid. Present sab si Attorney Persida Rueda Acosta, ang pangu sa Public Attorney's Office. Spotted sab sila si Cebu Representative Raul Del Mar ug anak ni ini nga si former Representative Cutie Del Mar. Lakip si Makati Representative Monique Lagdameo ug Abigail Binay. Ito nga sab sa sona si Senator Vicente Soto III ug asawang si Helen Gamboa. Apil sab si Taguig City Representative Lino Cayetano ug asawa ni ining volleyball star nga si Phil Cainglet. Wasad magpawahi si Senator Nancy Binay sa iyang all-blue gown. Crystal Clemente sa Showbiz Chika. Alang sa pang Showbiz Chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. Kalapod mi sa Twitter at Sunstar Showbiz. Sa Lotto results, dunay nakadaog sa premyo sa 645 Mega Lotto ug makuha sa nag-inusarang winner ang premyo nga 9 million pesos. Samtang walay nakadaog sa premyo sa 655 Grand Lotto sa Bula kagabi. Bulahon unya ang 649 Super Lotto ug 642 Lotto. Ani ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Musunod ang kapalaran gikan sa Sunstar Super Balita. Og dinhi natapos ang atong mga balita karong adlaw. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang mga updates sa Twitter at Sunstar Online ug sa Facebook, Sunstar Philippine News. Kini si Jay Sandoval ug kini ang Sunstar Pilipinas.